Sayop man o sakto, mas mayong magpaubos. Kay ang kinabuhi dili pirmi kusog ug kuskos. Kung kabalo lang ta mo sabot sa uban nga tawo, mas malinawan ng adlaw, masayahay ang ulo. Daghan man og yaw-yaw nga atong madunggan, usahay murag kita pirmi ilang sentruhan. Pero imbis makigaway ug mag-init ang dughan, magpabilin lang tang kalmado bisan unsa ilang isulti diha. O paubos gyud ta pirmi dili tungod kay mahadlok ta, dili tungod kay pildi. Kun dili kabalota nga ang kalinaw, mas bililhon kay ang Ginoo ra gyud ang tinuod nga atong dalangpan. Paubos lang ta, ayaw kabalaga, bisan na puno na ta sa ilang istorya. Sigud pirmi ang magligtas na to sa mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi na to. Paubos lang ta, bahalag pasakitan, bahalag usahay atong kasing-kasing masamdan. Kay ang Ginoo nakakita sa tanan, ug siya ray bahala sa hustisya sa umaabot nga adlaw. Nagpaubos na gani, giabusa rampa, di saligan nimo maopay ni dunggab nimo sa likod ba. Gitraidor ka sa imong gihimong higala, pero nagpadayong gihapon ka bisan bugat ang dala. Nangutana ka usahay, nganong ang buutan mao'y pirming masakitan pirmi. Pero ang tubaganan nara sa langit, kay ang Ginoo adunay plano nga mas labaw pa sa atong makita. Usa kong libakon ka ug dawton kanila, ayaw nagtubay kay mo sa motra ang gubod ba. Pahiyom lang gamay ug ampo sa Ginoo, kay siya ray nakahibalo sa tinuod nga istorya mo. Paubos lang ka, ayaw kabalaka, bisan na puno na ta sa ilang istorya. Sigod pirmi ang magligtas na to sa mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi na to. Paubos lang ta, bahalag pasakitan, bahalag usahay atong kasing-kasing masamdan. Kay ang Ginoo nakakita sa tanan, ug siya ray bahala sa hustisya sa umaabot nga adlaw. Kakakaw ko yun, nuyo nang rana ko, oy tando-tando lang samtang sila nagkasuko pagyud. O sakto ka, maora akong isulti, bisan sa sulod sa akong huna-huna murag lahi man gyud ni. Kay usahay mas maayong maghilom kaysa makiglalis hangtod alas 12 sa gabi. Sige lang sila yaw-yaw ug reklamo, ako nagkape-kape samtang nagampo sa Ginoo. Paubos lang ta, pag-ilipas sagdan, atong dignidad kinahanglan gihapon bantayan. Magmatinod anon, magmalumo sa tanan, ug ang Ginoo ray bahala sa atong padulngan. Sayop man o sakto, magtinabangay ta, magtinahuray ug magpasaylo sa matag usa. Kay ang tinuod nga kusgan dili ang kusog mo away, kundili ang kusog nga mo pili gihapon sa kalinaw matag adlaw. Paandi sa kalibutan.